apoy dami. Ang Ginoo naghatag og gugma. Wa siya nagsilot. Sangin lang ng Ginoo. Samot lang sa grabe. Makasulti siguro grabe po ni sila, oy. Grabe na gani akong pag-ari sa kalibutan, haron ka mong maluwas. Kunya ako, pag yun yung pasangin lang ining tanan, kinsa man yung naghatag na pader? Kinsa man di ay? Kinsa yung naghatag? Ang Ginoo naman inyong basulon sa tanan. Luoy na kaayo siya, nagbitay na kayo sa krus, pasangin lang pag yun. Kunya kita'y makasalahay man ta. O kita'y makasalahay ka. Anak maging human weakness, human as we are, maayo kayo tamo rason na may isuon. Kasi naita ko sa Ebanghelyo, naminaw mo sa Ebanghelyo, kinsay naminaw sa Ebanghelyo? Wag yun, mauli mo ay natawa rasan. Ginoo, lingaw-lingaw sa inyo sa mga anak ko eh. Ug maglinog, tawag ng Ginoo, tabang Ginoo, help, help, help. Ug way linog, hay makaampo ba ka? Makapanguros ba ka? Pili. In our gospel, sa gingon, kinahanglan magpasalamat ta because naay nahitabo diri nga nindot kaayo, napo kabuok, nagpaantaw nga naninggit ang mga sanlahon. Kailan mo sanlahon? Hello? Hello? Kailan mo sanlahon? Tanawin mo ito pa rin sanlahon ba? Sanlahon di? Di? I tell you, kitang tanan sanlahon. Tuo ka? Shhh! Mutuo ka? Napasigin nyo kung batuon ha? Bahala diya. Kitang tanan mga sanglahon. Dili man physical. Kailan magkaugsan lahon? Manghubak ang magkamot. Sa una, gitawag ni sila, kini mga sanlahon, they were cursed. Ang mga tao sa una, they were banned for mingling in the community. Kaya nga no, giinglan ni sila gigabaan. No? Gigabaan. Makatakod, delikado, mga hugaw. Gilahi na sila. Lahi sa community. Karon ang atong konteksto kinsa may hugaw. Mangutan na ta. Kita naway mong tupad kung hugaw ba. Limpyo, di ba? Pero again, balik ko, kitang tanan puros hugaw. Tuo. Basig na mo react diri ha. Kitang tanan sobra pa sa sanglahon. Kaya no, kitang tanan mga makasasala. Makaguol ka ayo kalibutan karon mga igsoon. Ito Lord, naunsan mo rin kalibutan, Lord. Dito. Naunsan niya eh. Patuyang magunta sa atong mga batasan nga mga batik kayo. Di kabalo mo pasaylo. Bisag kung saan nagpasaylo sa Ginoo, kita gahig ya mo kaayo. Ang atong mga kinaiya, mga hilason ya mo kaayo. Na ay mga igsuon na itong lang inahanglan, di yung takatabang, na ay mga ginagmay nga tabangunon, dili katabang, dili kalingi. Kung na ay linog niya mo pakita sa imong kaayo, way linog, di kakatabang. Ano yung problema na ito? Bigsoon. Ingon pa, gratitude is not only the greatest of virtues, but it is the parent of all others. Ang pagka-mapasalamaton. Mga igsoon, siguro makaingon mo, nagpasalamat man may pader. Yes. Pero, tama na sa atong pagpasalamat. Basig magpasalamat lang ta kung nindot ang mga nahitabo sa atong kinabuhi. Mga maayo ang moabot sa matag adlaw. Pero kung
na ay mga challenges, na ay mga hagit o pagsulay, pati kita kinaiya, mga hinasun. Wa ta kasabot usahay, nining ato ang profession of faith. Muna magigsoon sa atong ebanghelyo, napo kabuok ang sanlahon giayo ni Hesus, usara gyud ang nibalik. Out of 10, usara ang kamaong mo pasalamat. Muna ilisod. Mga igsoon, tanawon na to, ngano mang magpasalamat ta. Daghan kay tag mga butang angay tanawon nga pasalamatan. And I would like to quote this. Usa ka komentary. Ingon siya. If you own just one Bible, you are abundantly blessed because 1/3 of the world does not have access to even one. Pero ang sa imong Bible, Igsoon, asa imong Bible, tuah nanimahong wa gamita. You must be thankful nga dana tay Bible. If you woke up this morning with more health than illness, then you are more blessed than 1 million who will not survive this week. Daghang naghilak sa ospital, daghang nangalupog tungod sa linog baha. Pero kita, wow, di ata, balipayo ta, naginhawa pa ta. If you attend the church now, right now, attending this holy sacrifice of the Mass without even the fear of harassment, walay arrest, walay torture of death, then you and we are more blessed than almost 3 billion people in the world. Kundi ta kapasalamat ana. If you are or if you have food in the refrigerator, clothes in your back, roof over your head, and a place to sleep, you are richer than 75% of this world. Dato ka. Nakapasalamat ka. Kaya sige lang tayo reklamo sa kalibutan. If you have money in the bank, in your wallet, and spare some change in a dish someplace, you are among the top 8% of the world's wealthy. Dato ka. Dato ta. Because na ay Ginoo. And if your parents are still married and alive, you are very rare. Apan, daghang mga anak, kasab-an lang ang ginikanan. Daghang mga anak, isog kaayo, dili magpasulti, di magpamaymay. Mauna, dili malipay ang Ginoo sa atong mga batasan. Kay bati na kaayo. Ingon ang Ginoo, may pagmusilaog na ning tanan, gikapoy na po ninyo. Siya mo'y tinuod, gikapoy. Pero in our readings, bisag dili siya, bisag dili ta magmatinumanon, makanunayon, apan siya kanunay nga magmatinumanon because His love is unconditional. Taasa na suwali ni mo, Father, ay maundang na ko. Kining akong wali, dili lang ni para inyo ha. Apil sad ko ani. Ato ning tanan. Pahimangno kini alam nato nga hangay kitang magpasalamat. Hilabi na nining mga kalisdanan. Kay kun makasinati ta bisan sa kalisdanan, our faith grows, mutubo kita. Dili lang ta maningkamot nga taman lang ang kinabuhi nato mahayahay.
in times like this, difficulties, fear is not from the Lord. Pero mahadlok lagi ta, kay huyang man ta. Yes. Mao na, usay buhaton na to, padayon sa pag-ampo. Ayog lurang, ayog undang. The more you feel the pain, the more ni mong ihalad, imong kaugalingon. Ayaw pag sige og reklamo. Kay ngano di ay, pag-abot na to sa kalibutan, wa man tay gibarian. Libre ang tanan. So ayaw sige reklamo. Magpasalamat kita. Kay ang ebanghelyo nagpahimangno nganong usara may mo balik na po man tong akong giayo. Usara may nagpasalamat. Uigsuan, atong pamalandungan kining linong nga makalilisang. This could be a wake up call for all of us. Dili lang kay taman ra mo ampo og mangoros, kung dili mag-usab na ta sa atong kinaiya. Kanang imong batasan ba? Undangin na. Nga batik kayo, sige away, sige lalis, sige panglibang, pamantay, di ka pasaylo, garboso. Sa may makuha na to, ana, uy, ikaw ra ang maghatag og problema sa imong kaugalingon. Mga igsuoning pagpadayon nato sa Santos nga misa, hinaot unta luban sa lamdag sa atong Ginoo, atong pamalandungan ang atong mga nadungog karon, patingklong nato sa atong dughan ug atong ipakita sa maayong buhat.